Gibarugan karon sa opisyales sa Barangay Carmen, Baguio District, Davao City nga wala naglakip sa pagkaligo o pagbisita sa mini Asik-Asik Falls sa Barangay Tamayong Kalinan ang gipananghin sa organizer nga ang Kabantian Mountaineering Club. Sumala ni Barangay Captain Socrates Istumata sa Barangay Carmen, Baguio District nga nagsulat matud pa sa barangay ang organizer sa milbayng bulan nga magpahigayon sila og outreach program sa gym sulod sa duha ka adlaw, September 13 ug 14 alang sa ilang first founding anniversary. Din maghatag sila og pagkaon sa 100 ka mga bata ug nakabutang usab sa letter nga ngadto sila magtambay, magplastar og tent sa luna ni Rene Sobreo ug nagrequest pamatod kini og barangay tanod nga mobantay apan wala mahinayon gumikan safety ra ang lugar. Wala nagpahibalo, ang gipahibalo lang yun sa puwa. Ningon siya nga mga 80 daw sila ka mountaineering katong ilang grupo, pero wala ko kabalo nga nade siya invite nga lain. So ang iyahang outreach dire, pero napoday siya kwan dito murag kaon dito. Gipasabot usab ni Stumata nga niadtong Enero 19, 2023 nagpagawas og prohibition order ang City Disaster Risk Reduction Management Office kon CDRMO nga hugot nga gidili ang tanang recreational activities sa lugar base na usab sa detailed flood and landslide susceptibility map sa DNR Mines and Geosciences Bureau 11 sa milabay Pebrero 23, 2022 nga ang maong lugar giklasipikar nga huyang kaayo sa pagdahili sa yuta o landslide ingon man peligro sa pagbaha. Dahil makalusot kay usahay man gud ang mga tao di mapugnan nga manganha gyud diha bisag bawal kapila na may pila ka bulan to mong pagpangatang diha 4 ka bulan. Yang tao man gud nag-away na lang ni natong kagawad nako sa city environment si kagawad pagkaunsis nakaagi gud mig-away diha kay tungod nga musulod jud lagi sila gukdon panamo dito na pang RPSB. Plano karon sa Barangay Carmen nga mag-joint resolution ngadto sa Barangay Tamayong nga isirado og dili pasudlan ang Pulang Bato ug mini Asik-Asik pinagi sa pagbutang og signboard ug matanod nga magbantay. Kahinumduman nga sa milabay September 14 naanod ang 8 ka individual tungod sa kalit nga pagdako sa tubig baha kung asa 5 na katao ang na-retrieve ug 3 pa ang napabiling missing nga taga Buhangin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music News Authority.